Check mic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mayong gabi ka na tundanan. It's another night. Wala effects gapon ron. Alas 9:22 na unang adlaw sa Septembre mga igala. O nalamian na ba mo sa inyong pagpaminaw sa sa mga Christmas songs? Christmas song? O nailisan na ba ninyo mga profile pic o mga bagong avatar? Kabisi ba sa mga avatar? Busy ba? O na-welcome na ba ninyo si Jose Marichan? Mao galing. Mao gyud may gala. Mayong gabi kanin tanan, another night. Ito po ang Hilas King, Brother Bernie Bidok-Bidok. Wala audio, partner. Wala. Okay, sa manay. Labay na nga ko ano eh. Be? May audio. Yan. Na audio. Ang audio. Hi there, Mommy. Ash. Kasama pa rin ang inyong feeling nga Mega Maria Filingaro. Alright. Siyempre naman, mga igala, kabalo ko, kadili makompleto nyo gabi kung wala ko sa inyo ang tabi. Wow. Joe Romantico Permi Aperti. Moraga. Di mo kabalo sa audio ni mo, Maria, kung nalipay ba nga naibago kang mic diha or sa ba? Parang wala na siguro, nag-function siguro, partner. Di Ako ka wala nang ba? ilabay para raffle na lang siguro nato. Wah, dali ara kini mo magmahal. Dali ara kini mo Mahay mabikil. ka dahil. Kamo bitaw dali kini mo mabikil. Ilabay na ka. Dili dapit sa Conbe, sa Terre Hills dapit be. Yagi. Ako ma-feel. Kailangan sige ni kalobat ang akong V8 din eh. Ako na po ning ilabay lagi. Wow. Basing mo bora, mo V16 nganong V8 ra man sad na. Tas ipon na Sa gamay. pangabuotan mo ni, ang V8 mo talaga. Ang V8 mo, V8. Oh my God. O tanaw, wala na po siya. Sige, kano yung problema ninyo? Maria? Basing sa'yo pang ang cord na pansak, ang kanang sa charging, ibutang nimo sa sa computer. Lawayi, Maria. Basta Ayaw sa live 1, basta ayaw lisod sa galing live 1, ipasulod, ayaw sa Maria. live 2. Lawayi. Dito ka sa charge para ma-detect ang V8. So V8 niya po niyang gamit niya? V8 yung ba na partner na? Dyan na. Basing lain na, basing social na ba? Di naman siya anad o Basing V9, basing V9, na V10. Basing na V10. Na V10 siguro, ano? Sana namin ako rin sa podcast, mayang gabi ka natin tanan. O share na. Kay karon taon-taon manghatan na ta og mga prices nga kuhan ka nang nakashare. May mga paload na naman tayo paload. Sige lang, magkadugay, magkadakor na tong price. And syempre, mga tabagay mo tag GC, panggasolina courtesy of Blue Energy. Actually, gipost na ako daan. So, syempre, sa mga pass na to nga promo, na-realize na ako, kung aya pa ta musulti sa ilaha, kailangan nila mo exit sa live. Kaya mag-post pa sila, di ba? Tama. So, karon gi-advance na ako ang promo. So, for the entire week karon, ang promo na to sa Blue Energy, mag-selfie sa billboard na ako sa Blue Energy, tapos i-post nila sa timeline, itaglan din nila ang Blue Energy o ang BBS o Bitog-Bitog University. Plus, i-hashtag na nila ang BBS Blue Energy. So, valid na. Tanan ninyong entries karon, hantod for the entire week, valid na mga igala. Kay 1 week na sad ta manghatag og tag 500 og tag 1,000 pesos nga panggasolina courtesy of Blue Energy. Okay? Okay. Para mas magalang, wala man si Fofi. Ay, nakakita na ko. Nanay nagsumbong sa akin sa akong bubuwit yung kitsa na si Miss Hamis. Kita na ka, Miss Hamis. Hamis yun ay, Hamis. Hamis yun, no? Frontliner ni Sir, no? Frontliner? Murag frontliner, no? Murag frontliner, di ba? Mabutang siya ng frontliner. Hamis, puti, ha? Kabalo na. Mo lagi nga. Grabe kana ako na lagi, kana na. Ang akong mga bubuwit may gala, i-PM din ko nila, ana. Brother, na dire si mo lagi. Mo na si Maria, bisag di na siya, bisag mo deny na siya. Confident yung ko kay nagyo na yung mga Ginoo ko. Samot pag yun nga ang mga bubuwit kay mauban ni mo kainom bitaw. Tamahubog na. Agay, samot. Sure na, dagang kayo mga cheka na. Ayon sa aking bubuwit. Alam niyo ba? Ayon sa aming source dito. Wala ka man, di ka ka-defense mong self, Maria, kay wa kay tingog. Maria, ayan na ibutang ng red. Ayan na pag red wire. Nag red wire ka, no?
Ayaw sa live 1 o ganang live 2. Diretso ka ng charging, ibutan mo sa PC. I-detect na niya dito tapos iset na mo yung Zoom 2 na IV8. Ito sa setting. Ayan na po mga kaibigan. Ito po ay webinar po dito. tutorial. Oo, Webinar tutorial po ito mga kaibigan. Yeah, tutorial po ito. Ayan na po. Kung paano po gagawin yung pagkonekta po ng V8. Actually, okay Ayan. naman sa'yo mag-headset ko, no? Kana. Sorry ko. Ay, salamat, Nara. Ay, Gisapot siya mga gala. Ay, gisapot siya may gala. Iparaffle niya yung mic. Ihulog niya. Actually, coming na to ang second mic. We're Wow! moving on ako yung chance. Nabikil. Nabikil siya may Nabikil gala. ko. Nabikil siya. So, Actually, duwa na yun una gi-order. Mas maayo ko isa ra ang connector, no? Tanahon na di pa-setting na siguro na. Kailangan na Ay, lagi. Ang gamit ni mo laptop. Tama ba, laptop? Yes. Okay. Mga So, setting. gabay na parang technician nga pwede overnight. Wow. With apps ba ni? With apps? Yes, as much as possible lang yun. Pwede kung pwede lang. Tapos okay lang nga topless lang siya mag-come para... Wow. Mag-come? Si mag-come? Si mag-come. Tarungan na din. Tarungan na Maria. Muanha sa inyo. Money diri. Oh, mo-come. Lain kayo yung Come here in the house and then actually okay ko ng room suitable lang para comfy lang siya. Wow. So, mga technicians ha. Wow. PM is the key. Sige na nga. Oy, mga Bisaya nga nagtanaw karon, mabuhay mo diya kung asa man mo mga OFWs na to, mga Bisaya nga naminaw. Yes. Sige, Maria, pagi-shout na sa natay guest karon. Wash out sa... Nate, guess? Malamian ka karon. My God. Promise, di na gini paasa. Di na pa. Katong Di na niagi, ipasa? medyo gipaasa ta ka. Ba ni? Medyo buak man no, imong buak ana kani ay mas cool ba niya? Sige, Maria, Sige, shout Uy, out sa si. sabi ng tingog. Oh. Ipa-shout out sa natin si Maria. Wash out Ipa-shout out ko. sa nato. Wash out natin. Hello there, Ate Adele. Maluluyo na bunan. Si Aris Dael Puro nag-ampo. Kagaanan. Muna. And si Nami Dinugan. Hi. Dinuguan. Dinuguan. Char lang. Ayaw, uy. I miss you, Nams. Wow. And Car Saan? Emerald Amarga Raz. Sina ay galamay. Sumuna, uy. And Rowfish Costs. Kinito JR. Huya. Green Air Barilio, Narfmar Dos. Team Obedencio o Team Dinolan. Salamat. And Leslie Monino. Paula Station. And nautan siya, putol lagi mo hadyo lang. Putol lang ka, Joe? Kasi putulog ako, uy, ginoo ko sa uy. Putol sa inyo ha, like ko dahil. Ow. And what's up, Manana, from Dante Pilato Melendez Jr. Ayan, and, isa ba? Jose Miguel Tulod. Aha. Ayaw tulod kila, dapat tulod. Tulan. Arte-arte. Joel Tulod Cabañas. lonely people in the world. Tules to, tules. Um, Last na to, ah. And Yes. Arnold Taraya. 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 Oh my goodness, si Taraya. Taraya, ha, loving you, Ha? it's Jeopardy. Taraya. Lovely, mani. Ayan, thank you. Almost all of them are sharers. So, sa mga wala ka pa share. Salamat sa mga sharers na to. Ayan. Pa-shout out. Kani sila ni Sheridan Anches na shoutout na niya. Wala pa si Wala Sharon pa. doon. Kay Ayaw Lakers si naman din sila. Si Carl Brad. Raz. Brad. Carl Emerald Amarga Raz. Si Sherdon, Yan. nagkita namin sa personal. Ano kita no? Wow. Ni Annie siya dire, naghatag og tamis kay nga pineapple. Tamis pa daw si mong asawa, Brad. Mo ba? Oh. Wala ginagyabot din di ko mutuong tapis akong asawa diyan. Ipahatod na sa nato, ipahatod. Oo, di na. Kuan man din kani si Sherdon, di ba Lakers Oh. fan. Kuan man din kini siya, Oh. gyud basketball coach gini siya. Amo Sa ba? mga sa ilado nga mga private schools sa Cagayan de Oro. Ay, oo, si Hala Sir ka. Sherdon. Kulba I ni remember. Kulba. Boss, Ano ba? tapos Guwapo kita nag-all bet siya nga nawala ta sa ere sa free radio kay kita gidaw iyang kuha nga ng pawala sa Idol. kalaay ba. Ay, salamat sir. Salamat sir. Pero in-out on sir ang pinya moabot sa Terry Hill sir. Bay tamis kay pre.
Kana bitong tamis yun? pagkamit ni mo di bitaw mamaak sa dila. Ay, sus, Oo. grabe. Oh, I like Lami, that. lami Dili kayo, ka makakantin niya, pero ang murag. imong asawa mo paak si mong dila ana. Ayan na, murag senior high kalami. Kana mo lami. Ikaw ang pag-adyo. Kung gawen sa lugar tingog. Gawin. Da. Sige na guys. Nakoy guess karon. Sige, And pasulod na. pag-usapan natin Nakapek-pek shorts na. ang atong Juan Marcos Silodia, shout out sa mga wedding supplier dyan sa Bukidnon. Alam mo istorya Ay, na to, hello, may hello. gala. Kanang sa mga girls ning aside, yung partner nila nga dili wala maagi sa kuan, kanang dili love at first sight. Kanang bitong permirong kita na turn off, wala sila ka crush, wala sila ganahi. Pero tungod sa effort na develop sila. Ay. Yung mga ganon, Pwede. di ba? Mga anak, mga gala. Yes. Mga inaana. Nainana oh. Naay mga anak, mga gala. So, nagkuhan ko guess nga gikan pag yun sa laing nasod. Nasod! Laing city. Station? Laing city. Laing syudad. Laing syudad. Oh. Kung kani siya may gala, Ay, ni. sige rin ni siya hugot. Sige, Pero hugot, tungod hugot. sa effort. Grabe ni siya mga gala. Gwapo ra ba Wait kayo lang. po sa tong giagi kay na pinakita ilok ba na ba? Oo. Dili na na. Sige. Tama, Ang tama. kanina po, kanya to ang Karon dapuno. taud, karon Diba? taud. Sige. Sorry. Na-exam. From Davao City, may gala. Nakakuha na ni siya, nakatawag ng tanghalan na ni siya. Nakatawag na tanghalan. Yesterday. Og usa ni sa mga paboritong host gihapon diha sa Davao City. Usa sa Ala. mga gihapon ni sa mga Halinon. in demand mga igala nga mga host diha sa Davao Halinon, City. Halinon. Grabe akong hangyo, may nalang nisugot may gala. Ako masyagina nga kung di ka mo sugod hawid na mo imong pamilya. Gihulga na ko. Mas mayo na ito di ay kay mo na naikuan na hawiran na daan niya ang pamilya. Ako ginang nga hawid na mo Murag imong ginatong pamilya. Tapos ako ning giana, sige paminawa o. Ate, sumuko ka na. Ana yang isuon. Oh. Sumona karon. Ladies and gentlemen. Gentlemen. Gentlemen, you gentlemen. Gentlemen. Di, ano na, slang na. Gentlemen. Oh my God! Yaya Ozawa! Hi! Hello world! Hello po sa lahat! Hello po, Maria Filingera, Bernie, Sir I miss Joe. you. Oh my I gosh. miss you, mga kamortaga ko. Wow! Kumusta po? Kadyo lang. Alertan. Ang imong audio ba, maninood lagi din kasi imong audio, kaya na din pina-effects na yung mga kuan na pina-echo-echo. Oh. Na yung mga review. Alam ko Sige, eh. sige ano yung mga mag-inik. record? Gikan ko na, Inikuhay ano, ta din like- eh, inikuhay. Sorry. So, kabi-joke ko dari kagani nga, sir. Wow! Ayan. Okay na ba, sir? Wow! Alam ko. Yes, oy, ginoo ko. Wala kayo minabikil sa mga red lipstick. Diha, ha? Opo, Maria, 160 lang. naka-t-shirt ra ka Maria si Yaya tanawon siya. Tanawa si Yaya. Paliyog Maria Paliyog. pagilis sa Last, ipa-exit sa namo si Maria. Maria, please, exit sa. exit sa pag-change sa. Kana. Okay na. Sige, tapat. Guys, Justin Magaliano is watching. Okay. Ato sa ibuka gamay. Ana. Bamura na wall. Kadto lang Maria, ngano ang imo Maria ulo diretso abaga na. Ngano wa na ni hapit og liog. Sobra siya. Harsh kay ka, oy. Labay liog. Angle na sa camera. Ngano yan na si burag bukog dire. Oh, Ano may ba? collarbone. Abi? Hindi Collarbone. makita. Di ba klaro? Sige, effort Ginawa kayo. pag gamay day. Oh. Effort kayo mong collarbone day. Effort kayo. Diba? Ang hindi Giga- na kumulaban kang Yaya Uzawa. Ihatag na ako ni sa iya, ha? Ang nakalamin ko mag-combine si Maria o si Yaya Usawa. May mong Maria Usawa. Maria Usawa. Oy! Happy to kayo. Basta mga lamion daw, sir. Mo do na gyud. Dapat mo na tong hashtag karon. Oh, Maria muna- Usawa. Maria Usawa. Uy, pakigreet sa tanang mga Bisaya nga nagtanaw karon og naminaw sa atong podcast karon og live. Paki-hi sa tanan. Yes po. Hi sa tanan. Una sa mga taga CDO. Hello po from CDO, from Davao to CDO. Love. Okay kayo. And of course, nating mga diri mga
syempre yung mga Davaoenos, nag-share lang po na bago lang ang streaming nato. And salamat sa kayo, Bernie Bito Pito, for salamat. having me tonight. OMG talaga masyado, I can't believe it. Salamat kayo. And mga co-Davaoenos na ako, hi sa inyo ang tanan diri na side. Laban lang yun ta diri. Ang Grabe, kapamilya lang ito forever. Lumalaban Murag na duwa kag-ingon nato ba? Bro, nadua kapag sulti ato. Kasi actually po, this is the very first day na kanang na ganing na lang, walwal na lang Lagi. diri, walwal dito na lang akong play side. Ipagsuot na yun niyaya yung mga attire. Kay kabalo yun siya nga di na niya masuot. Actually, sir, mga baligyan ako ni sir na ginasuot. Ay, tama, no? Di ba na magpano Yeah, tama. Hindi, I like that. Alam mo, We welcome. welcome sa among Bawal Bugok Show. Kabalo ka, bihira lang mo Actually, makag-guest sa tingala ko, Modri. sir. Nga naman. Bawal bugok show niya. Number 1, bugok man kay Gus sir. Ayay! Ako, pero wala akong utak. Wow! Nay-disclaimer daan, Erp. Nay-disclaimer daan. Inalay may mga itsuraan. Lagi may disclaimer. Disclaimer, di ba? Sa bagay, ang amor lang po, ang nakalami lang yun sa babae, Erp, kung gwapa, Erp, di na to pa istoryahon. Dili na. Magpiyong-piyong lang, okay na. Okay na. Di na ta mag-istorya. Muna. So, Anyway. Before ni nato sugdan tanan Erp, atong ikwantanan nga dapat mag-share sila. Share mo Yeah. kay mga tagpaload karon Kay taon. na-upload na to niya. Di, nga ni, kailangan magudog na mo depensa si Maria karon. Alam mo, ang istorya na to kajot for the next 30 minutes mga gala. Ani, kay nay mga guys. Teka muna, for the record, Maria Osawa, pila na may name mo ni mong boyfriend? Yaya usawa. Sorry. Libog niya. Naglibong ako Maria, tapos Maria, tanawa lagi na, Maria Osawa na akong yun na. So, Ang uban nga dili ka relate, paki-search na lang kinsa na si Maria Osawa, paki-search na lang ha. Unya, iya tawagon jud kang lingling asawa. Yaya Osawa. For the record, pila na ba imong nahimong karelasyon? actually, di naman siya ma-record sir sa kadaghan. Wow! Kasarap! Char lang. Ito, ay, for the record, magod sir, ito, di ma-record. Ito, to be honest talaga. Tinudan na, sir. Tinudan na galing. Tinudan na galing. Pwede na ni mo dili ingon. Kay kuha man siya BBS bawal bakak show. Bawal bakak show gapon eh. Nag-count pa ko sir ha, sir, 5. Wow! Nabigyan si Maria. 10. Charot. Bita, sir, ay, ano na lang, personal na lang to, sir. Kasi magpa-shoutout pa lang sila tanan. Ulo kayo. Maghimo na lang kung GC daan sila. Ay, napoy community. Napoy Diba? community. Mo na lang. Guys, join na sa Bitok University Bawal Bugok Show. Dali na i-greet na mo isa-isa and mga ikog sorry sa inyo isa-isa. Hindi. Asa man ano lang. More than 10, malamang na siguro naminaw ang partner ni mo ng dili ka solter. So mga more than 10, Na. mga more than 10. Masok ako mama, sir. Nagtanaw. Ay, so pareha pa rin ni ka Maria di ay nga technically si Maria technically ang narehistro ra gyud sa civil registrar duha ra gyud. Duha ra gyud. Duha ra. Si Ano, Maria ano? technically ang na-endorse, ang naibawan sa duha ra tanan. gyud. Duha ra gyud. Pero ayaw mi pangutan na para masulti na mo kung pila gyud ang tinuod ha. So Anyway. kada bakak na lang ni Yaya usawa niya mag-treadmill siya kanay treadmill sa likod. No. So, dito yung question naman ako sa duha na to ka girls. Like, naman guys, diba nga, kung manguyab sa inyo ha, technically, dili magidiretso ka naiuban nga medyo gwapo, so medyo attractive na ka, so medyo advantage, correct? Pero naman manguyab mo doon nga medyo ang kiwing edge, di kay gwapo, Ayaw, or wala maybe yun. murag hilason ba ka ha, pwede sab, or ano. Pwede. So, dili gyud ka attracted, tama na ba yung ana? Now, in fairness to him, tungod kay grabe ang iyahang kanabang Ma-effort. ma-effort. Oh. So eventually, na-develop ka sa iyang pagka-effort. Nakatry, naba mo yung ana, ikaw, Yaya Osawa, naba yung ana nga gay nga, pagpanguya, medyo dili nimo sa type, murag gusto nimo last na nina to nga date or imo na nimo siyang Di but na ka tungod magpakita. kay Gusto ka di na ka magpakita. oo, but tungod kay grabe sa ka-effort, medyo na-develop ka, medyo na ay nabay nga na. May spark. What? May spark sige. sa girl. Maging honest ko karon sir ha, sir. Mm. Wala. Tanan gid sila lamiun. Ay! Kasarap! Joke lang.
Mao lang, mo na yun. Hinoon ko sa Davao lang istoryahan daghang kay lamion sa Davao Sa pod. bagay, no? Sa bagay. Mm. Di, Oo ba? di actually, sabi, kung kita sa babae, Erp, kung nasa yung action udol na to, pag medyo tengap na, di na tamo reply, sab. Oo. Nanong kaya pa mga hotel Nanong kaya pa na to sa level nga magkita pag kita sa mga 7-Eleven o mga uban pang mga kuan. Kasi makatungan lang ta kung siya na ang magkuan, maglibre. Siya. User lang, user. Kaya pagkuan. Yung mga guys but na. seriously, Yaya. So, wala ka, in fairness, lugar, tanan ng website mo, medyo okay naman. Medyo na-spark daan. Nalibita sir ay sa tinuod lang bitaw sir magtinudan ay puto sa hain. Unsa ba dito? Di ba dito tinuod? It's true. Kasi dili ba siya truth kay maana mo gud sila ma'am nga hilasa gid ana niya ay basig ana ba pati sa mga Wow. CDO para tay market din hanoon kay ingon naman ta hilasa ko to si Yaya ay di ko maminaw ato ni basig anaon ba no. So, unsa man kinatinuod, Ani? Ah, sige. Na yung mga mga something lang. Ako'y mga super duper something, 'di ba? Mga super duper something is kanang mo istorya pa lang gani. Hi Yaya. Lamutak dito sa Joke lang sir. Bita sa tinad na ay mga okay kaayo na po yung mga not so okay. So ang gibuhat na ko to mga di kay nako di na kay nako bet. Ano lang mangutanan na lang ko kung naabay sulod ang bulsa. Ano na lang ako ginawa. Okay, very good. Yang ginasort niya Erp ang nabubulok at di nabubulok. Tama. Maganda Mga nga. mapapakinabangan, Ana. At hindi charot. Sa mukha na mapapakinabangan. Well, that's the very Yeah. practical po na. Kung edge pa Practical, ang yes. kiwing, edge tenga pa ang kiwing, tapos aw pa judget, aw pa, di ba? Wa pa'y kwarta. Asa naman siya iput? Sa man Susok pa mabugos. Di ba? I mean, kung nga na po kakahamis may gala. Teka muna, if you don't mind, Yayaw Sawa, how old are you? I am my gosh, talaga, nakalimutan ko. Ano na bito ko, sir? Ay, sa ka na tinuod, sir, 20, taga na daw, sir. In fairness, makailad pa na, burag pa nag-senior high. Wala pag senior high ang... Oh, wow. No me. Kan pa mga siguro mga 39 siguro ana. Oh, Ay, Uy, grabe, sobra ka, sir. Joe. Kumakabikil? Sir, ay. Kumakabikil? Sobra ka, Joe. grabe siya ng Simula ko 13. daw kag 42, Joe. Hindi ko pag-expect. Di mga ano daw, mga 20, 26 siguro. 26. Pinapasarapan niyo talaga ako. Pila ba rin mo? Almost 30 na ba ka? Pero, Yes, sir. Almost na, sir. Like, 3 years na lang, sir. Maabot ako sa kalendaryo. Hello. Na-pressure na ko. In- Oh, In fairness, Salamat, ma'am. in fairness mo, kung basihan lang nato, wala HR ni mo, parang early 20s pa ka, no? Parang unfair naman nata ni Lord nga, gwapa pa, sexy pa. Singer pa gini Earth. Talented pa gini Earth. Palagi pa ni Maria Earth, talented Singer niya po lagi? ni. Singer Pero niya po. tawag ng Mo ba? pangalan na si Yaya. Oh, nagtawag na siya. Maulaw ko kay Mama Maria Filingera. No? Uy, dili, ayaw. Ayaw. Wow, saan mo gusto ko lang? Ayaw. Arty-arty. Yeah. Parang arty-arty. Uy, in fairness, dagan kayo watching from Davao. Ay, mga taga Davao. Hello. Salamat. Wait. Nagtag na diri sir balik sa 40 daw sir. Maulaw ko taan. Pinanas ko ka stress. Oh. Halata Grabe na ayo naman nga. Grabe na akong papangitag trabaho karon. Stress Sa na kapula? kayo. Sa kapula sa lips, 14? Lagi ba? Susagin ni siya. Stress pa na. Stress pa na may gala. Ay, teka muna. Mga tagtagwan Earth, mga tagtaog load Earth, tag 30 pesos, 5 kabot. 30. Pila ka winners? Ah, larga. O 5 ni. 5. Pero, siyempre, pag-game muna kami. Teka muna, Yaya Ozawa. Yes, Natay po. ipakita sa screen. Mhm. Simple ra kayo. Tag-ano lang ninyo, kinsa ni siya nga celebrity. Sige, pasok. Alright. Tag 30 niya, ay mo kabalaka. Pag maka-perminti mi, appeal mo ani among kuan, kani among BBS, matagkuan man ni. Matag every other day. Tuesday, Thursday, o Sunday. And Sunday. Oo, ha? So, nasa Bitog-Bitog University. Paki-like na lang, paki-follow. Tapos, basta karon nga man, bago lang tanang hatag og iPhone last week. Congratulations sa winner. Taga-kwan din siya, taga CMU. So, kuhaon niya yung iPhone dito sa bagong branch sa Chala Telecom sa may Si Paul Valencia. Malay-balay. Malay-balay. Okay. Alright, ready?
Ay, sige, kailan ready? po, ani? Wala pa. Wala pa dahil. Sorry. Kinsa man ni siya. Una. Una. Nga, kuan, fact. Ano sa Erp? Ano siya mo next? Fact. Yun, no? Ito. Ay, sus, Hello. kailangan Ay, po, ani? Yaya Usawa, ang tubag, ani. Oh, taga Davao. Ano dili ako? Yaya- Grabe man mo eh. Okay, Maria. okay ra gyud may kayaya. Okay ra gyud may kayaya. Maria. Okay. Sa bagay, Maria, iyang hawak, Maria, murag imong liog, Maria. Yaya Usawa, pwede mag-request one time lang. Pwede pakiawat daw ang nga position kung maumaora ba? Ayun naman naawaton, oh. Dili Di, okay ra si Yaya among si Yaya among gusto, si Yaya. Si Yaya. Okay lang, sir, na, Yaya. okay lang, sir, na nakapajama ba ako sa Ay! baba? Okay lang, oh. Yan na lang, yun na yan. Ali, ana lang, kamot lang, ipana lang. Yan na lang, kamot lang. Ano lang, tindog, ana lang, kamot lang. Ayan. Ay, pagtindog. Ayan lang. Ay, Hello, actually, mas puti pa din si Yaya. Pariyo Erp. Pero mas puti pa si Yaya. Oh, mas kwan siya, Miss Hamis Oriental, oh. Kita Ang- ang hamis niya, di ba? First, ang kluan Wow. actress ni siya, model ni siya, legal scholar, Okay. soldier. Legal scholar. Soldier. Munang ang iyang balig, ang bag tawag ana, soldier bag. Kay naman sa iba. Shoulder. Oh. Businesswoman, so malamang babae ni. Yeah, and by the way, guys, foreign ni siya, foreigner. A foreigner. Og social Foreigner. advocate. Oh, unsa man ang social advocate or bawal ang bugok. Kanang kuan, kanang dapat mo kay virus ang dapat na. Di man Unsa na ba? tao. Unsa? Social distancing. Social distancing din lahat ng social advocate. Kanang kuan Earth mo nang kanang sa una Earth wala pa kayo kuan COVID, pwede pa ka magpabulkit pero tungod kay na may social distancing mo nang magpa-social advocate na ka. Mo na siya. Sa una ordinary wala pa. So normal lang nga pagpabulkit. Wala pa. Oh. Pero karon Wala na siya. may COVID, social advocate na itawagan na kung magpabulkit ka karon. Vulcate. Tama, magpabulcate. Actress, model, legal scholar, soldier, businesswoman, social advocate. Okay. Next. Next, eto. Ay! Ay sus, kaila ko Klaro ani. kayo. Ilong pa imo may gala, oh. Kaila Ilong ko ani kang ilok klaro kayo na pay buhok gamay oh. While in high school, Nakita na ko. sa high school pa siya, nakakuha siya siyang first job working as the fryer at Burger King. Tig prito. Tigpirito sa Burger King. Sana all. Kagwapa ba ni? Malamang Erp gikamang ni sa manager. Duda na ko. Boda ka lang. Isa kang lami kay Montay Park lang mga gana. manager, anong mga head, yung mga radio, mga mang. Uy, ba no Maria. Burger King atong istorya ano niya butag MOR. Ano niya butag MOR? Wala ko na yung MR na radio. Defensive. Gusto din mga manager, yaya, gapangamang. Sakto na. Wala mo ka-experience, anak, ma'am. Gusto mo experience? Gusto ba ka ma-experience nga makamang sa manager? Actually, ako ang nagkakamang eh. Why! Kasarang. Okay. Og ang last nga kuan, Eto, ang last clue, nga guys. clue. Slide. Again, na foreign ni siya. Dagan kay ga-comment og kuan, mga Pinoy. Local na dili name. Foreign ni siya, foreign. Eto na. Mo ba ning last? O mo na. Oh. Ay! Wag na, no. Oy, kabanga bagyo ka. Wala kasi. Ay, naunsa. Ay. Wala na. Tungod niya na si Maria mo hatag sa prize. Si Maria mo. Gihaguan may itong brother Bernie karon. Nigawas mo no? Nakita ko din. The best pa kaya. The best. Pinaka the best. Transgender ni siya, transgender. Dili ano na lang ang pag-pronounce na lang sa pangalan. Sige. Ang pag-pronounce na lang ha. Sorry. Serve as a combat trainer. Tapos she spent much of that time teaching calisthenics and gymnastics. Unsa man ang calisthenics or bawal ang bugok? Calisthenic. Kanang kuan, kanang mag basta ka ng mga sayo-sayo nas Pilipino po diyan. Dili na mao calisthenic. Dili na mao. Ethnic. Ay ethnic. Ethnic to ethnic. Ano ba kung wala na ba? I die
Tali kumbay. Di na Tali mali. kumbay, diwa. Di na mga. Oh, may gala. Sir, uy. Ikitnik lagi, guys. Klaro na kayo. Nisipyat naman may gala. So, karon Tutyo taon-taon. man, tutyo man. So, karon taon-taon atong pilio ng ilang tubag may gala, ha? Alright, for them. Parapol na nagyapo na to. Ay, parapol na tanan. Ipakita na lang nabi. Ipakita. Ilok-ilok pa yun. Ipakita na lang. Pinsan na. Ayaw, dagan na kayo ko isulat unya. Di, puslan man sala maninimo. Sige na, ba? Yan naman ako yung nag-share da. Sorry, kayo Yaya Ozawa. Karoon nag ko na error. Pero nag ko na pagkakao yun. Grabe nga dipin. Okay na kayo na ma-relate lang. Oh Ay, my naku, God. Diyos ko Stop lang. share na natin. Okay, my God. Oy, klaro na to si Yaya Osawa, single pa, dili pa ni Merid, ha? Ay, Wala pa yung wedding Ay. ring. Wedding Yes ring, po. wala pa. Wala pa yung wedding ring. Wala Opo. pa. Tapos Tago. mag-announce lang ko sa inyo ha po, mga kamorkada ko. Ah. Unsa i-announce? Mag-announce na ko pag if ever na gani. Wow! Oh, kumudayo na gyud daw. Assume mode sa takaron, sir. Okay. Siyempre, lockdown. No tayo choice. Mag-assume lang po daw. Umtay lingaw, di ba? Ah, Oy, in fairness ha, congratulations. Hindi man kay mong beauty dai sa mga Salamat po. bisag sa mga Bless you. online na mga events like lately kay di ba nagkadayawan man. Ba, Yes grabe po, last kaya. week lang po. Yung tama. Kadayawan. Yung Kadayawan Digital Week namin dito sa Davao. Mhm. So, napoy Kamusta? mga viewers ato sir from dili CDO. lang sa Davao, CDO, mga sa mga taga Mars, taga Jupiter Wow, na. dami. at least naa sila nag-participate. Oh. Universal. Opo. Bitaw, so yun lang lingaw pud kaayo sir. And Ayan. ano lang, laban lang gid kaayo. Yaya, sa in fairness sa imong beauty, sa imong pwede ba mangayo sa imong vital statistics? Just in case lang Okay. para lang ma-imagine nila kung sa ka sexy kung Okay. Kasi kaya dyan naman kami iuman. na census magod karon census. Nalay Nagsugod ang census. census karon. Wala kinasukan na pautana sa ako, ya. Uy, dili man makita naman ko lang mo Maria 34 34 34. Oh, human. Man ana ra ka simple ang istorya. Wala magod siya sa kuan ganyan statistic. Oo. Manang census naman. Okay na mo. Sige na do, Yaya. Pwede na. Dili na ko siya. Grabe, bay, grabe. Wala pa. Na yung mga uban na dili nila ma-imagine ang kumayon ko mga 26 ana. I-describe na lang ako kasi kaparehas na ako, sir. Ah, So, sige. dili na. Sige na. Para dili maglisod ba para dali lang ma-imagine sa mga tao, mga viewers nato karon, 'di ba? Wow. Ano lang tanawan na lang niyo si Ivana Alawi. Same lang po kami. Wow! Okay. I agree. I After sa agree. BBS show, I'm sure ang mga lalaki karon 3 AM human og katulog. Ayun mga katulog. Bilang. I'm sure gi-search na nila karon sa Facebook insa ni si Yaya Ozawa. Pero actually Edit na nila ang naong ni kung Yaya. naka-follow ka sa iya Herb, OMG. kuha ni siya Herb ga exercise. Kapalo ko siya na pati TikTok. Aga TikTok po ba gyapon? Busy ka po kag Yaya og TikTok. Pag may time lang mag-TikTok, sir. Ah. Kanang pag nalanggi time, sir, kay ang TikTok manggod, sir, mag-take good siya time. Murag ug maghihapon nga. Pag nalang kay time, effort na Tama nga naman. bitaw, oy. Grabe. Pati ang Yan internet. lagi yung time sa Guys, TikTok. sir. Kay TikTok ba? Wala ako yung lagi. Pati akong Zoom. Kasi siya nag-share ko na ang joke. Kasi siya kayo. Siya mag-CR sa ko kadali guys. Bayan sa tamo. Na-overwhelm lang dito, sir. Salamat siya kayo sa Pasensya kayo ha kay magkapilit-pilit akong Zoom mga igala kay tungod sa internet na ako dre. Pero klaro naman ang istorya. Wait, so ikaw ba na kay Kwan? Na kay mga routine kanang or diet, food, medyo no rice ba ka? Unsay mga style ni mo Yaya Osawa? Ano, sir, sa ako, wait, ano lang sa ako, gina-practice na ako, sir, is, gani, less na, nag-rice ko, kaya di mong gugu pwede na walay rice, kay malipong ko ba, labi na kay, Okay. grabe, daghan kay ko ginabuhat, maguna-una pa ko sa iyaha, maguna-una pa jukuan niya, kasi ko pinapakalisya, di ba? Lagi mga ano ba? Sige kit siya. So, kailangan ako rice, sir, so, ang rice is morning Alasing. So tapos bawal ako sa Vian sa Sudaan pag Ah, night time. Pag lunch daw partner, yan ka kaunon iring na kay cut naman daw pag lunch daw cut. Lagi potol ba? Potol. So ba na Mag-CR sa lagi ko lagi.
As in, so wala na less rice sa lunch. Tapos, Yes, ma'am. More on sudan. Opo, opo. Lain ba sa imo sudan, Wala na Maria? dinner. Puro lechon. Nag-dinner, ma'am, pero cut na lang yun ang rice. Oh, Iri na diba? gid. Cut na lang Iri yun. na lang gid. Iri na lang yun. So, In fairness ka Maria, ginakat naman po ni Maria karon ang rice. So pure lang yun humba, crispy pata, Wow! lechon. Perfect. Wala na gay rice kay Wala na. hindi mo siya gusto. Wala kami naglisod. So, that is, wala kami naglisod. How about sa imong kuan? Abot yayo sa imong kuan kanang mga nabakay ritual sa nawong. Oh, kanang my sa mga Tapos, ganit. nabagay kay nga na, medyo maselan ba ka? To be honest, sir, dili kayo kanang ano lang gid ako kanang sabon-sabon lang gani. Kung kinsay mo hatag og sabon, gamiton lang po na kon tayo. Ano lang yung Really? kinsay mo Galing allergy. kana ganing mga sir like sponsors ang uban. PR So package, gina-go lang na ako siya. Then pag bet na ako siya, mo to siya akong ginagamit-gamit tapos napo ko additional kay syempre ano man po kung magsabon good twice. So dito na ako magamit mo nang medyo daghan po ko kanang magamit-gamit na sabon klase-klase. And yes sir, tama ka Sir Joe na good thing na lang na dili ko ka allergy sa akong allergy. nawong. Mas Yes. allergic lang ko sa mga tao nga mapaasa. Gusto ko yun. Ugotera ginisiya yaw sawa ba? Gutera kayo. Pero at least nagyapon ng kuano. Alam Fair. kasi maselan na. Anyway, It shows naman in her Lagi. skin, gabi ka kami. Nasalamat ma'am. alright. So, let's go back to the topic, may gala. Unsa ba'y mga effort so far sa inyong history? Unsa ba'y para ninyo nga nabuhat na nga effort sa kalalaki para sa inyo? Para sa imo burag effort na Lagi. to. Ika, Ay, dami. si Maria muna. Sige, ikaw daw Maria. Unsa ba'y effort na gibot? As in, dagan kayo naman siya na ako ni before nga, para lang yun na mapansin ako siya at makauban ko niya ni appeal gid siya sa karate team sa school for Wow. 4 years. Para mauban ka. Para magsigilig uban, and then katuda yung 100 kabo ka mga puto nga color iya hindi pa deliver diri sa balay during Christmas. 100. Gihap nimo 100 yun. Basing scam. 100 lagi ka puto. So gihap nimo be 100 ba gyud be ana. Di ba ko ganahi kulang 98 ra abi ni 100 imong gi-promise Lagi. pero 98 ra na deliver. May effort kayo siya ato kasi hindi siya hatag ka ng mga kopya. Basta ka nang baligya sa bakery. Kasi nga ka-imagine niya imong dagway, imong dagway ka kopya. Amo nga ganap. Wow. Wow. Perfect kayo. Kung kuan lang, kung practically, so mga inanang mga effort. And then, Medyo ganon 100 ka puto may gala. Mo din na yung ana di ka karon Maria. Kay 100 ka puto puro carbohydrates na tanan. Uy, So Muto sa nga karate niya, di na siya kasipa. Di na siya Alright. ka-high kick. mura siguro feel na ko ang sagad nga murag OA na effort nga ako ang na-encounter sa usa ka suitol or nag-try, Kamu ba babae, kung So, mo effort ng lalaki po, di ba mo kakaulaw, like, kiligon ba mo? wait, mo Something tana kung next question ba kung may ka nga nadi OA nga effort. So mean to say OA ba siya paminahon tungod kay di nimo siya bet or talagang di lang gyud kahilig og ingana? Bet or Oo, wala lang naanad siguro sin ana ka surprise and then for yung sobra naman no. Uy, di naman nimo kailangan buhaton para lang gibang put it itself. Or di lang gyud kaganan sa iya ha? Mura gyud pog regalo ba? Kasi feeling oy ka nang makon mo. Pwede na po'y factor gamay nga man. Tungod kay di nimo siya bet. Oo, okay, wala mga kay chance. Sure. Wow, tanawa see? So, meaning to say, dili tinod ng effort kung technically dili di gyapon ka tay. Kay for Dili mo bet. example, para sa regalo ba? Bisa pang nagregalo kag mahalon pero dili man ka bet. So medyo dili gyud siya happy. Pero kung bet kay ka, crush kay ka, bisa pag dahon ra na imong ihatag. Oh my God. Oh my God. Taguan niya, ibutang yun na sa libro, ipaipit yun na. Yes, ibutan niyo na sa wallet. Ma-appreciate gyapon na mo ang effort ha. Bisan man lang dini ganan sila. Maulaw gyapon ni and ma-appreciate na mo and medyo feel like guilty. Ma-feel man na ba feeling ana. Guilty. Yeah. Guilty. Pero guilty sad ko bolo bro. Well, that's why. Mo to pangutana kay Yaya Usawa. Ikaw Yaya Usawa, unsa bay pinaka-effort nga nibuhat sa lalaki para sa imo ha? Ako nga sir kay katawanan man ni siya nga ano karon na po na ako ni na-remember magud pagpangutanan nimo. Siya rin gitatak sa akong isip. Ano sir Wow. katong char. Actually ano pa ni hama mano na lang ma pwera hisgot na lang sa mga past tense nato there na slide.
Katong sir, nag-invest po siya sa akong giapilan nga networking before. Effort niya siya, sir. Oh At my least, gosh. di ba? Medyo May kay support. Kwato nga, nakita na ko ang support then. Pero nakaingon ko nga, bisan unsa ang effort, pero sometimes love just ain't enough. So, hindi din kami naging, Wala Hindi wala kami nang Dili buhay. gyapon siya mo. Unsa man ba unsa nga Oh, effort dili na gyapon. unsa nga effort na so kato lang ni apil lang siya sa ano. Nakuha siya Daghan pud kayo, sir. so nakuha siya Daghan kayo, sir, 14 pero- heads. Nakuha siya 14 heads sa imo nag Dili, sir, duha lang Online? ka head, sir. Wala ka heads. duwa ka Tapos heads. nag-invite siya sa yung mga kaubanan po sa work that time. So, happy kay ko ato. Kaya mo ko nga, sige na kasi gusto kong magkaroon ng sasakyan. Tapos, gusto kong magkaroon ng bahay sa so, supportahan mo Kuya, naman wala. ako. Moto, support. Laban ka, ayaw mo ko. Tinoon nito. So, wala yung pagduwa-duwa. So meaning pagkawala sa networking nawala po ng relasyon. So Mm. ni prosper ba? Dire nagtaod-taoran pa man to, sir, pero lahi ang reason pod why we really broke up. We broken up. Sorry ha, bugok lang gamay. Break it, Gamay break na po it. tayo. Human naman pasta Break na it. ED, break it. Break in. I'll Break break, in, ba? after we break in. Yeah, correct. Di ba, Every ma? year. We break in. So wait. So meaning to say naguyab gyud mo. So ni Oh, nagkamog yun. Ni effect ang Opo. iyang effort. Yes, sir. Something na jud mi ato katong nag-ano siya invest. Tanan-tanang ways man. Kasi Pila ka invest pairing? pa ng Pila ka mga- pairing imo nakuha before nimo siya nasugot? Ano, sir? Uy, sobra Naka-encash siya. lang, naka-encash lang naman ko ato after ng mga 60,000. Wala ba ko na-get sa lalaki? Dapat na yung tado siya ang nag-provide sa house o sa car. Mo dito tanang anong kailangan Mo mata mo dito. ring Oh group? my gosh. Pwede. Bantog siguro gibiyaan Wala ako nila G. siya. Oh. Sa anong magkuha pa man tag-recruit na pwede naman takapalitan. Ana dato dito. Ano ang dato dayon? Sus, banga, itong lalaki. Lalaki na laki. oy. Kayo, sir, sinayangan niya talaga ako. Wow. Hindi man lang niya natikman. Wow. Actually, nakatikim din. Uy, Actually, joke ito ako, ano. Di, nakatikim siya sa ano, sa 60 tao na pa. Sa libre niya sa 60,000. tea, milk tea. Weird. Na ba weird nga mga effort na mo na try? Or OA, na OA rapod? OA, Mga diba? barawa ka ganahe? in fairness, sir, ma-appreciate man ako, gamay man or dako, nga effort. Opo, Wow, ma-appreciate na ako. Nakulban mo sa ganun sa gamay o dako. Effort So, galing. ano man kasi tawagan na appreciation, appreciative, Appreciating. Appreciating. Yung mga appreciating. Appreciation. appreciation. Oo, inaano mo kapag katao, appreciation. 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 Okay, bye. Apprehension tayo. So technically, nagi chance kung dili nimo type ang lalaki, medyo dili gwapo, dili tsurahan, pero kung ma-effort lang. So nagi ako ang chance kung ma-effort. Tama ba? Yes yun ba po, kasi sometimes manggod sa relationship kay manggod na ma-learn lang sa bagay na-learn naman nato yung tanan actually na dili manggod siya lang gwapo-gwapo lang, kwarta-kwarta lang, dili 'di ba? Dili siya ingon ana ang pinaka the best good na ngano nga mas stronger, mas strengthen ang atong relationship kay tungod sa effort gyapon, consistent na effort, dili kay nag-effort na ka kay bag-o lang mo. Oo. So mas magdugay gid mo kung nag-effort mo nga bag-o lang mo tapos presently nag-effort siya bisan namoy mga away-away. Correct. Tapos Dili mawala. Opo, kumbaga dili gid niya ka kana ganing muinit ang ulo sa imuha, magbulag-bulag dayon. Diba? Mangita dayog laing option. Amang may nanapod nga lalaki ka na mag-away lang mo gamay na. Tingala lang ka na. Naging option dayon. Sa day ka po, gwapo kayo kay nana. Nadyo ka kagwapo. Piyulo Pascual lang. Dyo ka na yung mga inaanap ko sa imong good. 36 ka ba imong abs call, ha? Di ba mga So right now ba ang kanang effort unsa na may karon mga ginagmay nga effort na imo ma-appreciate? Like for example, ibuton na tong nauyab na. So okay na nakuha na ang matamis na oo. Oo. So unsa na po'y mga ginagmay karon nga effort kay siyempre di ba Erp na kana mo kung pirmiro pa Erp kuan mo gina malalaki kanang tumbling pa magyud na mintas dili pa mabungkag ang tinapok. Correct. Ana mo ginapag Ang mintas yun. di pa mabungkag ang tinapok. Bilaran As much yun, as bilaran. possible. Ana gyud pag waylon mato gyud sa pikas bukid ana gyud. Siyempre pag nakuha na medyo okay na. Nana din ang maintain naman maintain. So, kamo Maria and Yaya Usawa sa inyong mga current partners kung namang galing. Unsa na din ang mga everyday or mga daily effort na inyong kaka-appreciate na dayon? Kana. Ikaw sige, ikaw Yaya.
yung pagising mo sa umaga, kikikis ka, charot. Wow! K-drama! Kailangan, K-drama lang yung K-drama, ha? Kana nga may... K-drama na lang siya magpalipin. Ganun ba yun? Ingana pa ba gyapon every morning? O siya man, loto breakfast? Dili pa ta, sir. Ano lang, sir, kanang, every time pres karon kay inanin man situation, kanang ganing ginat-check yapon ka na nagkakaon na ba ka, diba? Tapos kanang, kung wala man gani, Mga small hakdan things. ka, diba? Actually, sir, mo na siya small na siya, pero for me, sa ato siguro mga tagdugay na kain nga in a relationship, mag-ano siya mas kanang naghapon kay ma-feel na kanang kilig gihapon kay syempre murag dugay na pero ingon ay ni siya sa imo kumbaga Lagi, at diyan least ang na pa. consistency, di ba nga murag okay siya, so mas ma-appreciate din mo siya nang di ka mag-expect ba nga bisag dugay na mi pero ano di gihapon siya nag-serve good day siya in the service of Wow. Filipino. In the service of the connect gihapon sa kapamilya. Nagiyaw. Ikaw, Maria, Oo. unsay mga kuan karon ng mga ginagmay nga effort na Ang mga ginanay ka nang ipahawid ko niya, something like that. unsa? Ipahang. Ipahampaan na. Uy, gipakampa. Uy, Maria, Ako rin sorry yung mo pasabot, message. Maria. Linaw ra ba siya ron? Oh yeah, sa mga food ba nga ako. minako. And we're mukbang, gyapon ang feels. Balawan na Food. Si Maria sa food siya. Sa food siya kakaano. Appreciate good na ako na kanang mga pasabon, panapkin, kanang Talang kay sila may distributor good sa mga napkin o kuan. kanang mga maghatag sa diaper, okay na kayo na. Ina ang tissue. Apila na po din mi, ha? Pila mi ha sa tissue kay may lang sa mga iro ha. Same ni Miss ni Yaya. Mga little things na update. ano. At di ba? Pero at least ba nga inana nga mga gabuhaton sa mga lalaki is meaning gaka-appreciate nila, love nilang tao, di ba? And then inana nga way kay murag mula sa ang inyong relationship kay maski ginagmay tao mo katawa mo, ma-appreciate mo yung ginahimo. Giginakgakaon Diba? sa ninyo Kaysa feel, anong- guys, nag-appreciate mo sa girl. Unsa na gyud? Correct. So wa ko kaget sa question. Unsa question nimo, Maria? Bali, unsa inyo hang, gakaon sa inyo sense nga gaka-appreciate mo sa girl? Diyon sa mo pag-sense? Nami sensor. Bawal buguksyon How do niya. you feel it nga gaka-appreciate ang inyong effort? Kay bali after sa among effort na appreciate. Yeah, gakaon sa ninyo pagkuan. Erp, wala akong signal erp ko dyan. Check. Hello, Erp. Wala po ga? Wala Choppy akong po audio. ga? Ako po, mura pag... Dili, Ay, Topic ka lit. sige, next Kung wala ko- question. Ibasahan kaya ako- na lang ka natin yung mga Di- tunog Nawala-wala. sa mga BBS. No, kay dito. Ay, wala di ay sila nag-effort, Yaya. Mao di Ay, grabe sila. dili man mo ingon gyud ang babae nga na-appreciate na ko imong effort. Well, Kinagdala I agree. Laira ang lalaki sa babae. Ang babae, mas grabe yun kung hindi Bisa ko gini mo ginagmay. akong effort, ang kuan, akong anana. Ang lalaki kasi dili kaayo ta kuan ba yung anong Dili sama. Oo, nang sama. Burag gidawat na mo nga mo na ginamong rule. Burag mo na gina Kumuserve ni sa iya, may ingon gami. Nag-serve, nag-effort ko. Pero para sa mo, murag kuan na gina siya sa mo. Dapat normal na gina. Given na. So kung dili mi mog effort, dili mi tao. Murag ana na gid ang among. Pero bihira na po ng lalaki nga gahimog inana, maiya pra pod. Kasagara sa nainana nangahalin na. Nangahalin namin. Oo, halin na. Kanang mga lalaki Sa nga inyo, ga-effort ano yun na. may gala. Wow, so grabe. So, kamo yung lugar, ay, oo. Mo lang akong advice po sa mga girls na sometimes if magbuhat galing mog effort sa inyong mga partners na kanang super duper effort kanang nag-iban bitaw kanang mga balloons, mga petals, mga Kanang mga may wala ka na poster. buhok ba? Di na kayo mga tao nga na ako po, ayaw, if you'll do it because you really want it sa imong kagalingon. But do not do it nga morag para balsan ko pohon. Kaya ang problema na, ang imong Lagi. expectation ba nga, dapat mo Pinitahin sanay lang. ang buhaton sa kuha. Tang ending wa niya gibuhat, na frustrate lang ka. Remember, dili tanan lalaki pod nga expressive. Na yung mga lalaki nga di kayo sa istorya, but Lahi pa na yung ways. pero love ka niya, nga na ba? Usahay, what if na kay friend, nag-effort about siyang boyfriend, so imo pong giawat, kay nakita nimo kay ang reaction siyang boyfriend ni Balos. I mean, Oo. as imong friend ni Balos. So imo pong giawat, tapos what if wala ni Balos imong Correct. partner?
So ikaw, Mahilig grabe ka. na mong gool, dinalain ka mutingog, kay di ko ni mo love, kay Aw. dili mo pwede ma-compare. Kaya again, naging mga tao nga, dili nga na pod kaayo ka expressive o dili nga na, lahi po ng iyang way sa pagpakita nga extravagant. love ka nila. Ganun lang. Pero actually, nagdipinsa lang yun may, anong di may mag... Grabe, no? Taas kilag. Ganun wala may inana, Kaya, oo. mo nang wala Pero wala pa ko ano bay ka na bitong inana nga kuan. Di, ako, wala mo ko nga na. Kurambos lang yun ko. Ana na diretso. Wala na idagay effort. Lagi. Thank you. Wala na idagay Pero effort naman na Wala na. Nice na ro. Kapoy ba na kasi makapulag ilong, usahay makadangas, usahay makabungol kay naitab ana. Usahay makalakjo na, makalakjo. Makalakjo po na Grabe usahay. nila nga effort. Oo, no? usahay mamalhan ka usahay. Diba na? Water please. Uy, tagana to kuan. Tagana to ni kuan si Riza. Ano siya, effort. Kanang langdiganan sa F-len. What a very nice joke, ha? First time ko What kadungog. siya? First time. First time ko First time kadungog namin na. nadungog joke. Lagindingan Yes. effort, Davao International Airport. Ay, naku. O iban pa nga mga effort, mga igala. Diyos ko, Mariusip. Effort ba kato mga kuan ba, ga singer ba? Tong oh baby baby baby. Oh baby, sino mga effort? Effort to effort. Kalero sa effort ito, sa effort. Ay, salamat din na ka. Ano. Uy, speaking of ano ha, pwede naman pasample naman dyan yaya sa pakanta naman Sige, nawa. oh. Pwede ba? Kabalumi nga wala mi honorarium ani pero kabalumi nga mahal kay ka sa Davao First pero verse lang og ano. sige lang chorus bisag kwan lang isa ka chorus tapos tulo ka verse tapos refrain tapos bridge niya. Kana lang bisag kana lang gun, kana lang gun. Tapos na intro ana lang. Magaag na. Tapos sa last line na fading. Na. Uy, ano pag sige ko ang joke? Ano kay pagkonjug sa just paginan siya. Ay, naglima ka songs, Charla. Sige, gusto na ito mabala. Kuan makita. Grabe, gwapa pa, sexy pa, singer pa, kaya ay ba sa boyfriend ani? Unsa na malit trabaho sa boyfriend ani? Kung gusto, dili mo lang ang boyfriend, di ka, pagkanta na bigay, magpait kog beer. Ano na rin siya sa beer? Erp, Oh. inom dumi, Erp. Isa Erp. kakanta, isa pa. Basi nakalimot ka ang boyfriend ani, nakaila sa ato naraba sa O, gani. atong last year sa atong pista, basi nakalimot ka. Hmm. Tapos Uy, dinalatay sa ba Erp nga naghatag tag babae Erp ha, di ta magsaba Erp. Dili ta magsaba. Di ta magsaba nga naghatag tag babae ha. Hindi mo mag-booking. Katotong gisabay lagi after lagi. Kato ba atong enjoy kay siya ba? Yun siya nga. Pagtarong sir, mulib na puro. Kato ba ningon siya ba nga lahir gini boy, lahir kay sa Davao na ana gud siya. Sige. Ay, Yung lahi gidi ang lasa sa ano no, kaning Davao o Gagayan no. Ana gid sila. Sa grilled chicken man, sa grilled chicken. Grilled chicken. Di ay. Sige, sample. Sample. Actually, nangit na ako instrumental. Laro Oh, ka. si andam mo. 5, 1, 3, 3, 1. 1, 2, 3, 5, 5, 4. 6. Kanina lang ano sir, ma'am, if I ain't got you. Lugi mo. Lagi na ako lahi. Luy kasayo na nga kanta oy. Kanang, okay, try lang nga. Dili ba ako yung perfection, pero try lang. Wow, disclaimer na, disclaimer. Sir. -1. Kailan ba na instrumental, sir? Di ba lain? Go, go, go. Sige. Check, charot. Mag-mute sa ta, Erp, mag-mute sa ta, mag-mute sa me. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that our physical things define what's within. I've been there before. That life's so bored, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't true, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Chocks po. Oh my God! Yes, sir. Grabe! Palakpakan!
Ibang klase may gala. Paki i-deposit lang ninyo sa bank account ang donation mga gala sa BPI video account. GCash lang po natin mga kaibigan. Alright. 0977. Uy, Yaya Osawa, salamat sa pagsugot ha. Salamat. Before na to iparapol o paki-plug muna sa imong mga, I'm sure daghan naman kay followers, pero basin dahil makadugang din imong mga ka-BBS na mo diri sa Bitok-Bitok University sa imong Instagram, YouTube channel o uban pa. Yes po. Una, sir, salamat again sa pag-invite. Salamat, Ma'am Maria, Sir Uy, Joe, grabe and Sir siya. Bernie Bitok-Bitok University. And ayan po, mga viewers nato na nakaroon, mga taga-BBS, mga bawal bugok show. Pero welcome sa tanang mga dilikod bugok. Okay na kayo na. So, thank you kayo. And please do subscribe in YouTube channel. Char, para sa Shalba. DJ Yaya Ozawa po. And sa Instagram, Twitter, not so active ko sa Twitter, TikTok, usahay-usahay active, and then sa Instagram, dito lang ko medyo active. Sa Facebook, DJ Yaya Ozawa lang po ang i-search nyo at DJ Yaya Ozawa. Then, open din po yung Gcash ko if ever na may donation. Bilis ka segue. Charot lang. Pero Send ko yun lang yung po, QR code. ano lang po. And natay mga, ano po, yung mga paagos vlogs nato sa YouTube channel. So, atangan na soon. And gina-announce po na ako na siya dinhi. And pwede mo mag-join sa ako ang Tinderia Collection group page para sa mga updated. Gusto magpa-ship kaya nag-ship na ko karon worldwide. Charot! Wow, grabe na pangkabuhayan showcase. Worldwide. Ay, Mindanao lang. Congrats! Alright. Thank you po, ana lang. So, salamat kaayo. Thank Alright. you. Actually, sir, na ay mga like, follow. I believe mga BBS nato ni. Thank you so Yan. much po sa atong Ay. mga taga-BBS. Karon pa nga nagpakita ka, nagpa-off shoulder ka samot. Ipaubos pa galing na, di ba? Ay na, mabi mo. Sige, sir. So, Sige na, sir. 500 views ta karon guys. 500 views. Grabe na. Okay. O sige na, Brad, ato nang ihatag, Brad, ang atong pang-last na atong pa-winner mga igala. Okay. Atong load dito i-raffle na. Raffle na to. So, balik na to again, Maria, kung kinsa to atong kuan. Nanisipyat naman ka, pero klaro naman gika ito. Turohon na to mga igala. Pag-share ulit. Sensya na mo guys, akong background ay gabalay din yan. Ayan. Combat trainer, teaching calisthenics and gymnastics. Muna siya may gala. So, siya po ay si... Eto na siya, surprise! Wala mo kabalo. Yan! Mga kabalo. Sa pagbasa na, Erp? Sa pagbasa na, Erp? Gal Gadot. Gal Gadot. Sakto ba ko? Oh, Gal Gadot? Yeah, Gal Gal Gadot. Gadot. Si Wonder Woman. Alam mo, kung din siya, no? Beauty Queen mo din siya, no? A female dear. Dili. Beauty Queen mo din siya, Erp? Beauty Queen. Pila? Beauty Queen din siya. Oo. Oh, perfect. Mga ba? Perfect kayo. Di ba, fryer sa Burger King? Tapos Dahil- doon may siya kanina nag-serve ni siya sa ilang country food. Like sundalo. Kay sa ila dito, murag yapon og Korea day na Erp nga naay ko. Kinanglan ka ma-serve. Kailangan mo ma-serve sa military. Pag ingon na ba, Pero at least ba- tuwad! Ay palag, ginugong! Alright. Okay, siyempre, nalista na ni Maria ang mga sakto nga nagtubang. So, mga tagtaog, Katong ganina lang, Maria. Katong karon na lang. mag-answer, hindi na pwede. 5 nga tag, Correct. 5 ka winner sa tag 30 ka load. 30,000 each. 30,000 each, 30,000. Dili 30,000 Alright, Erp, 30 yes. pesos na Erp. 30 pesos. 5 years na siya nga unli call ug unli text. Ailan nyo Yan, gamita. with Ailan free nyo text gamita. mate na mo reply gyud. Plus pabunusan pag kinatunog 5 ka amahan mo og napulo ka himaya ka Maria. Yes. Og Ay, sure ay, good ko nga sigurado, mo diretso mo sa langit ana mga gala ha. At least magkuan mo. Ayan na ha. Okay. Ito na, oh. First winner. Oy, again, kung mabunot yung pangalan mo, adto mo sa grupo ng BBS, natay group dito. Para dito niyo ihatag inyong mga numbers para maludan dayon ni Kuan Joe Romanticos loading station. Team Gawins. Okay. I-message ko ninyo itong mga winners sa i-PM ko ninyo sa akong Facebook page. Yes. Dito yun mismo sa Joe Romantico na Facebook First page. winner! With vital statistics. Renner
Barillo. Barillo. Riner Barillo, congratulations. Yay! Winner! Winner ka! Winner ka. Kapamilya, mas winner ka. Wala sa... Next winner, I see. Adel na po So, doon. Adel Maloloyon. Adel Maloloyon. Habunan. Congratulations. Kaya naluoy ka sa iya, habunin. Hindi ko ka-recover nga ako, na-reveal na ng answer. Wakay hinungdan, wakay hinungdan. Intro pa lang ganidaan, na-reveal na. You know? My goodness. Okay, sunod si Isaiah Adana. Congratulations. Mura na ikabuhaton. Mura na ikabuhaton na. Sorry ha, dagan kayo sila names. Ito, fourth Tig-loader winner. ba ko din eh? Okay. Wait, thank you once again, Yaya. Oy, grabe Grabe si Yaya. salamat din po. Kano sa man si Yaya itong magkuan sa iya mga baligya. Actually, tomorrow akong schedule, sir, na pod, Wednesday, Yun. 8 p.m. sa DJ Yaya Ozawa Facebook page. Okay. Para sa mga Yun. babae, mga lamiun, o mga not so lamiun, and mga tanan-tanan na there inside. Palit na. Sa Tinder, ya. Okay, saan na to, Maria? Saan to isa ni Dog, Maria? Last, Si Macmed. Okay, Macmed. last na ni last. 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 30 winners sa 30. Tapos napatay isa ka winner para sa 500 GC ah. Wow. Bastos may gala kadagan bagi panghatang nato din eh. Nanmi dinuguan. Dinugan. Dinugan. Congratulations sa atong 5 ka winners sa tag 30 pesos nga load nga 5 years unli call unli text. Napulo ka manamo og napulo ka himaya ka Maria. Og para sa atong winner karon sa atong Blue Energy, eto na po, ako na nakita, nabunot, mag-selfie sa billboard, tapos itag ta, BBS, Bitog University, plus... Ganit pa billboard si Kuan Yaya, si pasensya Brother Brother Burn. Burn. Also, Wow mga naman. Bikinimen, sir. Charot. Uy, nabi sa Davao ang kuan, ay Blue Energy sa Davao, dito sa may Kalinan unahan. Lapita, na kuan dito, Blue Energy. Okay. Sayang, sir, di ko makaadto dito nga area mo good kay layo-layo siya sa Pongwang place. Tama dito muli ka sa pikas ng tumoy, no? Oo. Sige, sir, pag makaagi ko, mag-selfie po ko dito, sir. Why na? Kay karon manggo na sila promo. Kung magpa-load, Opo. kung magpa-tubil ka every 200 na kay raffle ticket kung asa na kay chan makadaog og 1 million pesos. Wow. Bosa, di ba? Muna na ang chance, di na tamag ni Turns guwapo siya sa iyong pagpa-picture. Mas guwapo talaga siya na sa billboard. Yan! Nami. Kinsa na? Ay, si Namni gyapon dinuguan. Nami. Nanmi dinuguan. Amo na dapit nga branch. Congratulations. Amo ni nga branch ni dapit ni. Kabaluan Yes, niya siya. Naman siya nag-mention. Asa na ni Dapit? Nadapit ha. Congratulations. Ayan. Ayan, dili na iyang motor, nag-display na siya, imo na naman nawagan sa kung kinsa may tagian nga motor. Palihog lang nakababag ka ha, kay gabag. Cousin? What cousin? Si DJ Slim ba na? Di ba na si DJ Slim na, Brad? Mura lagi. Kadugo na kini mo Erp. Pwede mo ulit mga liog ba? Wow, sa ako gidi ka. Alright. Uy, congratulations. Congratulations sir na kay 500 GC gikan sa Blue Energy. Yeah. Katong uban dia, selfie na, kamo na bahala dia, tapos ibutan na din sa inyong timeline, itag lang kay sunod na tong episode basi kamo na pud mo mapilian. Congratulations guys. Correct. Again, Yaya Osawa, daghang salamat. Thank you Thank po. you very Salamat, much. sir. And naman po kay on nimo nga mga live bang ginabuhat, di ba? Ano yun, sir? Napo kay Sir, mga live nakabu- napo kay mga live na ginabuhat, di ba? Ay, oo, sir. Live, yun na nga, sir, kanang mga singing-singing. Bago lang ako nag-start sa session Okay. live. Kanang Okay. na siya, kanang ganing sa tawag ay application gyapon siya. Tapos sa Kumu din, mag-live po ko dito kasi sayaan na silang Tinood. ma-encash daw ng tinood ba sir? Ma-encash mga Yes, diamonds? yes, Kapag yes. gusto Pwede, ko naman, oh. sir. Kung tinood ba Nanagay ko isa pila to 1,000. Nana po ko 1,000 dito ba sa Kumu mga diamonds. So, wow. pwede to siya may Nice. ma-convert. Abi nung 1,000 ka kumo, Joe. Abi mo kumo nga kinumo Jones sa kumo de nga. Okay. Kumo, Alain ito dahil sa kama dito. Lahi siya. Nag-suggest na. Si. Nag-suggest Kumo na siya rin, mga kumo. gala. Opo, Kumu app. And then, katulong po sa
IG and YouTube ana lang. Alright. At soon pod na po ko yung ano pod kana ganing product lines na pod na Good. magawas. Very Opo, good. so beauty products gihapon siya. Yun, ay na- bagay kayo. Opo. Perfect. Pwede ba na ako ma-mention, sir? Yes, sure. Okay. Ano siya, improvise na nga ako. Improvise ba ito? Gana, kahayag beauty soap na ako. Naging ano na siya, kahayag glowing set para hayag gihapon tabi bisag naka-mask ta everywhere. So, bawi na lang ta sa skin, diba? So, mo to Yes, siya ang correct. Nice. Opo, so kahayag glowing set siya with soap, lotion, and natay lip tint and mga lip chip tint para ibigin gihapon ta kahit na naka-mask. Ana lang yung laban na natin sa Laban lang gid sa ato. team na lang sa gitna ni Ron. Again, i-search na ninyong Yaya Uzawa. Natanan dito ang mga Opo. detalye. And Yaya, hopefully, Opo. mag-guest pa ka na mo dire every now and then. Yes, sir. Yun. Oo. Alright. Ang I-check primero, ko yung schedule ko kasi ang dami ko talaga. Wow. Ay, ay kabalaka. Yes. Ay kabalaka, ang primero na ginamong guesting ra diri ang medyo wala pa'y bayad. But eventually, after sa ika 5,000 episode na nadayon. Ay Nana na kabalaka. yan, oo. Okay? Ano man na. Go ko ng Dapat i-reach gini mo 5,000. Salamat. Okay, Thank sir. you. Anytime po, sir. Opo. Salamat kayo mga taga Bawal Bugok Show. Salamat kayo. Thank you, Sir Bern. Mama Thank you Maria, po. Sir Salamat. Joe. Salamat po. Bye! Bye! Alright, there you go. Si Yaya Uzawa. So si Maria. Ay, I-off-shoulder na wala namang off-shoulder mo, Maria. Ay, lagi papapili sa guest lagi. Pa! Oh, yeah! Yeah! Ana. Nagpiot ko initingo ba kasi ginagabi. Nagisi. Gusto magisi. Ito naman eh. uy. Nagisi. Nagisi gitigo. Wow. Perfect. Ay, nalay. Commercial break lang. Akong anak na ay kuan, na ay TikTok. Please, TikTok. pag-follow siya sa Oh, my TikTok girl. niya. I love you, Justine 2020. Yan. Again, I love you, Justine 2020. Dapat inala pa din mo, Maria. I love you, Justin. Yapo. So much day. Ang I love you, Justin, so much. In love kayo, ano lugar? I love you. Dili day kayo. Life long. Ah. Again, kapakyut ko ba ito ha? Remember? So, hindi kayo nga gigreet na galing si mong papa ang kuan. Yung papa po. Dili sa business lang to guys. Sabi na dito. Please, pag-follow sa anong sa yung TikTok, ha? Okay, road to 1,000 followers daw yung gusto. Wow, bilis. Yeah. Wala ko na. Ayan. Dagan salamat ninyo guys. Sa mga namina ko rin sa Spotify. Dagan salamat. Wala pa? Pila pa day? I want to 10K. 10, ay sorry. 10K, grabe. 10K di ay, sorry sa'yo. 10K. Si Daddy ay gamay kayang projection, O, sa 1,000 to, ra. ya. Road to Ano to? 10K. I love you, Justine 2020. And at JKM Enterprises. Lay ba to? Alay dito nga Justin. Lay man to. Alay dito. Light to. Lay to fast food, Ana. I love you fast food. May matagaan po tayo ng tissue. Dili o ganang diaper. Daghan eh. Tumod ana. Okay. Lagi do, why I love you guys. Dagan salamat. And please follow me sa akong Instagram, Bernie Bitok 2. Akong YouTube channel, Bitok Bitok University. Dagan salamat. Road to 20,000 na akong subscribers. Dagan salamat. Wow! And YouTube. And also, sa akong fan page, Bitok Bitok University. And kung gusto nyo maminaw sa mga uban at mong episodes sa Spotify, i-search lang ang Bitok Bitok University Podcast. Yon. Yan. And syempre, follow me sa akong Facebook page, Maria Fillinger, sa akong Instagram, sa YouTube, and TikTok, guys. And syempre, join na mo sa Maria Teng Squad Community. So, naadto to ang mga cheka-cheka po diha. Thank you so much. And atangi ako ang mga live sa akong Facebook po soon with Konsehal. Yan. Wow. And syempre, kung ano nyo, i-follow po nyo sa akong mga social media. Ako ang Facebook page, Joe Romantico. Sa akong Yeah. Instagram, Joe Romantico. TikTok na ako, Joe Romantico. O sa Twitter, nakasulod naman ako sa Twitter. Pwede na ako mag-andun. Pero di magkaya ko active sa Twitter. So more on Facebook ko and Instagram o TikTok ko active. Yan. O sa YouTube na ako, dayo na, ay kalimti. Subscribe na mo guys. Joe Romantico or Joe Corny Vlog. Salamat. Dagan salamat sa inyo guys. I love you all. Bye! Bye!